way uyab. Maunat sila, way uyab. Oo, way sila, way uyab. Ambot na lagi, bagong tuig na, wala Japon kay mauyab. Way uyab, kinsa diri way uyab. Di ikaw, way uyab. Akong kuhaon ang pinakagahit na akong sundang. Kay sabi kay mag-ilis pa ko. O panganda mo ng costume. Karon nga andam na ko. Pino palis bindod ni paring ini. Karon kay nag-ampo si Idi. Buak niyang bagol-bagol. Ede! Unsa man, anong balik mo na diri? Na ako para sukto ng imong mga kuwang. Wala nimo gibuhi akong anak. Pasensya na yung gadong Rudy. Maorig ito ako naabot sa kusog. Pasensya? Hinga nung mabalik ba sa pasensya nga akong anak? Kabalo ko na wala nimo gibuhat ang tanan. Kay baw ko nga imo ra siya ang gitiwasan. Gusto na ko na ibalos ang akong anak. Unsa man mo tabang ka upat yung tika. Nabagan na natin ka. Unsa may maayo na kung itabang nimo. Kung makagamhanan jud ka. Tagaan na kung kinsay nagpabarang o nagbarang sa akong anak. Ala, lingkod usa diri Dudong. May namaybaw anak ko kung kinsay nagbarang sa imong anak ug nagpabarang. Wala, sige. Kung mauon makaha. Ina kining sparkle. Di ko! Kay mauna di ka matay sa anak. Malagay. Gana gini mo pahinumdum mo. Sige na! Buhatan ang tanan. Humata si mong dalang atsa. Ay kuwati ka! Tagana na. Humasa ta kay ning buko ng lubi. Ayaw sige dagag pahinumdum. Kano na? Ato ning bukong coconut oil dali na. Ay sige, sumangil na. Buhatan ang tanan! Sige na. Ato sugdan kay mao man ka naming ngire. Gunit diri sa lubi. Kleng lek lek. Klong klong klong. Kleng lek lek klong. Nakita na nako kung kinsay nagkuan si imong anak. Sige saman! Kay balong na ko ginsa. Gipabarang ni Kikoy ang imong anak na si Kulas dito ni Arle. Karon nga nakibaw na ko kinsay nagbarang sa mga anak. Ikaw ang akong unahon! Anong kailangan kong gawin? Karon nga namatay na si Ide. Akong isunod si Kikoy ug si Arle! Aw sakto. Ako siyang tawagan ang akong anak na si Ruti para mo apili siyang balos sa kamatayon sa iyang igsuon. Lo, kinsa man eh? Lunak, ako ni, imong amahan. Uy tay, bakit ka tumawag? Na ako sa misyon eh. Bulsik Tagalog-Tagalog, hindi ko yan masabtan eh. Uli-unti ka, kikinahanglan. Atong sukton ang pagkamatay sa imong manghod. Ano pa ulion mong gusto ato? Tay nga naman, unsa may naalihaan na ako sa misyon ron. Sige tay, anan ako pa daw. Inak, bye. A few moments later. Tara, maura na yung bayan tatay. Ayo, kay naanak-anak dali resod. Ano sa mga kong manghod tay? Oh, ning takal man skanding nak, tuwa na barang nga.
Unsa ba po na yung manghoda tayo nga? Balay bang uwagana? Bisag-pisat, harata ka og kanding. Dire lingkod ka itong planuhan kung saan pagpatay si Arlie o si Kikoy. Ako na mga tawhana nga nagpatay sa akong manghod. O lagi nak. Aw halata ito ng birahan tayo labong mao masinggan rin nag-uha na. Tay kauwagan mo po na ng imong armas nga nag-uha na din na dira. Usa ka kablit ani tay basta kay yagak gyud. Kato ka doon. Ha? Grabe naman tambuka sa kung tangag tinanom mo eh. Uban kaniya sa ka agay. Mauna si Kikoy. Mauna yung nagpabarang sa imong manghod. O mao rin na tay. Ato rin patyon karon. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo Tahon rin. ikaw ang hinama? Tiyara ka na kasan. Ba't sinigaran? Kinsar bugay. Sunod barangon ako ani eh. Mauna nagbarang nak. Mauna si Arlie. Kami tarago na yung pusil nak. Wa ko kapalit og balatay kay wa ko kapalit dito sa bikiri. Sa bikiri din na nak. Oo, tayo ito am gagampahan dito ah. Ate, pag sure dira na ko eh. O kana lang at sa atong gamiton tayo kay erong dalion taning itong kontrang barangan. Anong kailangan kong gawin? Mga kamatay. Grabe ko. Tara na yung pinagagwapo na. Nangurinde siya guys. Ayo. What's up mga kalab? Pasal cellphone day kipit picture ida ako kay ko yung profile. Nangurinti. Mao din ang gitawag ang mga glibo day kay nao mga Laguna oh. No. So guys. So what's up mga kalab? Salamat dahil kayo mong itutukan ang video. Wa day may i-shout out day karon. Kung kinsa dito magpa-shout out day, comment lang mo #love para ma-shout out mo. Bye. Way uyab, maunat sila. Way uyab, oo way sila. Way uyab, ambot talagay bagong tuig na wala japon kay mauyab. Uyab, kinsa diri way uyab. Way uyab, kinsa diri way uyab.